ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na ko hikalimtan kadtong himayang atong gisawaan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Abi ko og naguba na unya natunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito matawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na ko hikalimtan kadtong himayang atong gisawaan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Inday paghinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan. Dali lang makapusgay sa huyang mo nagkadungganan. Kung dili ka magbantay, maphandol ka dili madugay. Ug sa imong pag-inusara, magahila kag magamahay. Matuod lami ang gugma kay makahatag og tumang kalipay. Ang mga halok haroy, ang mga gakos hagoy, lami kini inday apan paghinay-hinay. Matuod lami ang gugma kay makahatag og tumang kalipay. Ang mga halok haroy, ang mga gakos hagoy, lami kini inday apan paghinay-hinay. Kung dili ka magbantay, mapandol ka dili madugay. Ug sa imong pag-inusara, magahila kag magamahay. Matuod lami ang gugma kay makahatag og tumang kalipay. Ang mga halok haroy, ang mga gakos hagoy, lami kini inday apan paghinay-hinay. Lami kini inday apan